Ha? Oh. Sahay di pasigaon no? Panyag suga reklamo mangingit-ngit. Ya ni suga di ate manon. Kita lewat teman. Under ni mga suga diri uso ni dagan. Nah, may dagan aja. Di dagan kalau sada. Di tam dagan sa una ganay nga. Kuan? Dalawan jud. Pero dalawan dagan gini. Dagan! Senior, sinulog ko. Besi kita sama kamu teh. Karo ting. Karo ba karo? Karo. Kita na. Ada nih tobang itu. Tahu? Asan jajan itu? Tobangan. Loyang na yun nila. Loyang na yun nila. Na yun nila. Loyang na. Sampai kumbate pa ni? Ay, kumali. Abi nog. Akara mo dali. Abi nog ikot na kuyapan. Luwis na kuyapan ito eh. Tulong na kubok na kuyapan. Ato ay ah. Tulong na kubok na kuyapan sa tuwa. Bebe, hupo. Tago. Contingent number 4 Purpose na nag-iisang kapatalunan sa Class Tiranong 2. Okay na, gawas. Ha? Last station is Street Dancing guys. Paul. 140 over 80, patay ka ba ka? So di abas deh. Di, nalala siya sa kagaliray nga napistitan niya. 80. Lah, hayop na ng buwang. Dong, nakainom juga dong. Paul, tungkod daan ni. Ay, pabalik ka rin yun. Kopte. Sige. Kopte. Gege. Gunit. Ayaw palitin. Oh. Kay ma-screen ako nagbaon-balik ni Mayus. Kasban bay. Kasban bay. Pero yung palitan ayaw kay Landry. Oh. Main sila, main. Oh. Pakopti. Sige, wag kasama sa kasban kung yan. Ano sa ba? Oh. Oh. Ato ang kabingon. Kopti 500. Kung may gasto ba, kani mo gasto. Spell reservoir. Reservoir. Ada spill. Bigo ka main eh. Pwerte Gilara. Pagi nag-spill sa. Pwerte Gilara. Yo, what's up mga kaibigan tanan diha guys no. So aron namin diri ni ting Darelo. Namin diri sa Bugo City Sports Complex no, namin sa Luyo. So karon nag-repair mi sa mong props. So adong namin mag final showdown no. So karon September 29 no. September ko din. Narong naman ni guys. Lagi ko ting. So karon no si January 29 na ta na narong no tapit eh. So January 29 na ta guys. So karon ang sinulog sa Bugo no. So karon nag-ayo mi diri sa props dayon. Ganiya pag street dancing. To kumbate ni ganiya dito sa Bisuguan. kalsada. So karon nag-uwan. Kumbate ri gapon mi diri sa uwan.
So aron nag-ayam sa among props nga mga naguba nung gamay. Nala red horse. At talabigos sa rero na. Nara. Mao to siya. Atik na. So, pitchenyer sa tanan, pitchenyer sa tanan, pitchenyer. Senyor. So, di may maklaro diri guys, may suga diri guys. So, Masaluyan. kami sa sa complex no. Nag-repair mi diri sa mga ayuhon nun Sports dayon. Complex. Ikaw niya. Celestino Martinez Oh. Sports Complex. Mi diri. Wagi ko bi. So, Kayo. mao to siya no. Nasa kapilya. Ikaw man mo ayo diri. Siguro mag-video ta dito. Mo assist mi sa kuan. Mo assist mi sa kuan sa dagan sa kanang dagan sa production mo no sa cluster to. So, basin makapamalihog to og kanang kuan. Adto niya makapamalihog to og kanang video sa toa. O sa toa sa performance sa cluster to no sa ilang sayaw. So, meta makapamalihog to guys. So, karon amo sa ning repairon diri dai naghuman og repair na mo diri balik mo dito lang master no. So, amo ni paspasan diri kay murag na siguan nya murag basa-basa na jud mi. So, amo sa ngayhon guys. Pet! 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 Isa pa pakainom. Pet! Asa ka? Asa ka? Tala ka dito? Tanaw dito. Ika, video, pag video niya bi sa cluster to ba? Ha? Pwede Oh, ako cellphone gamita. Matik. Cluster 2. Palikuran kami. Wala na mag-video sa Barangay Labas. Barangay Bungko. Barangay Jackie. Barangay Pita. At Barangay Lunas. Barangay Captains. Honorable Abdico Chavez. Honorable Cecil Diroca. Honorable Edwin Turini. Honorable Jacinto Antonio Martinez Jr. And Honorable Philbert Kumahi. SB Chairpersons. Maricay Kumatana. Honorable Kyle Baruch. Honorable Philip Romeo Colini. Honorable Cesar Borgonia Pugnaria. And Honorable Reggie Pagana. Choreographer, Brunel Pacunio. Dance Masters, Paul Cedric Ortega and Maria Abigail Costa. Wala na biya ko Queen Maria Ayaw sige hug ha. Sofia Sargena. Kinit ka ni, kapatyan ka ni. Ladies and gentlemen, Ay, sige hug pa. sa Castellano, Abi nako, kung mapalit na nako ng yutaan, isa ka sa gubang ng pandemya, makalikawas na ta. Apan, isod na hinuon? May pagbabaludaan ta sa kaniang tuka. Trabaho? Pamilya? Tulad ako namili. Pero, naroon ka kami nako. Da! Puro lang sa problema. Da!
What a smashing performance from contingent number 4. This year's winners. Yes! Before I'm going to announce the winners, let me give Yes! a round of applause to the city mayor, led of course by Carlos San Martinez, and of course the very beautiful vice mayor. Thrilling kayo ba? And can we give also a round of applause to all the members of the production staff? And of course, another round of applause to our performers. And in behalf of the members of the Board of Judges, we have high caliber of judges this evening. We have Lady Matiliano, Ace Civil Director, Quintet Pinor. We have Barry Luce, and of course, Councilor Studio. It's my honor to present to you this year's winner of the Sinulog sa Lambayan City of Buto 2023. Okay? And in my hands, I have the list of the top 3 winners, and I'm going to announce in reverse order. Starting with the 3rd place or the 2nd runner-up. Happy
kumbate rin gabon. Kumbate rin gabon. Rimboy! Okay na, oy! Okay na! Oy! Kumbate! Kumbate! Oy! Okay na! Okay na! Okay na! Wala. Ay, hilang! Wala. Agilak! Good job, yo. Oy! Mer! Last part sa event. Muna yung pinaka-last nga part sa event. Ang pagpanghipos. Pag hinakotay sa props. Kaya props na! Iro. Ay, grabe sa di mo, Che. Ay, buhay na ano eh. Che! Mandog! Hipos na guys. Yan ang hiposon na rin. Yan ang gamiton, hiposon mga magamit. Ang mga hindi na magamit. Ano ay sulod. Mandog. Ay, sige na ano eh. Ay, na si Nonoy. Mandog! Mandog! Grabe kay kakabuli, Che. Ay na si Nonoy. Nono! Che! Monkey, sagol dugi. Bawi. Ay, sige na, gabaan niya gabaan nga ka, kailis yung mugnaong. Ito na yung posan diri guys. And we're done. Manag package. Manag hipos guys. Sunod tinulog na pod. Sunod na pod. Lagi, unahan na diri. Ha? Sir. Sir, okay na sir? Ang gamit. Ah. Dili ko sa to status ka ko lang. Wala ko pagpili ko na. Pagkatapos po sa mga support staff, salamat na kayo sa mga support sa school committee, sa mga driver, sa mga akong giapilan, inaling event, karoon ang pinaka-the-best na po na event sila apilan. Ika sa kako, Yeah! Kumbate!